and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Kadiyot, murag mitingog yun tinon. Ano na, Aza? Hello? Dad, help me! Help me, Oh, Dad! Moana! Anak! Naunsa ka? Naunsa ka, anak? Sir, Moana! Anak! Dad, niara ko sa sakyanan. oh, may pagkapangga sa sakyanan sa likod sa sakyanan mo na, sir. Gadako sa dami sa sakyanan, sir. Di ba? Bahay mo to eh. Oh, Inuway shooter daw kayo, okay ko? Oo. kinsa magkaitag-iya ining sakyanan? Mayo, adik laki. Nga nakabangga sa kong anak, kinsa magkaha? Day mo na, naunsa mo ka niya, ha? Naunsa ka? Kinsa'y nakabangga ining akong anak? Ikaw, kita! Dad, ayaw lang kasuko, Dad. Ako ang nakabangga, Dad. Bangas ka. Unsa? Okay ka na, anak, ha? Okay ka na ba? Okay na, Dad. Kadiyot. Unsa bang pagkaunsaan nga nakabangga ka man? Ha? Tungod sa kong cellphone, Dad. Unsa? After manggod sa among padagsulti ni staff, akong gibutang akong cellphone sa pikas lingkuranan. Unya, pagliko, na-slide ang phone og nahog. Napanik ko kay nahog man. Natumban ako ang brake sa car. Motong nabangga sa akong likod ang sakyanan. Uy, mau ba? Oh, iha. How many times I told you nga dili ka mo gamit sa imong cellphone kung magmaniho ka? Sorry, Dad. I'm so Oh, sorry. it's okay. Ha? Ang ato ng abogado ang bahala sa tanan. Busa, relax na, okay? Yes, Dad. Wa pag yun maabot sa si Simeon. Nakasiguro ko natuwa silang Sir Jimmy, oy. Mausa ng niya sa kong nauna, tay kadyo. Nakikita gito. Nakikita to sila ni Sir Jimmy. Kay gisaaram tong Sir Jimmy nga tabangan si Manny Simeon. Aron maka-eskwela. Nga dong nausap ka ba si Pion? Tay kadyo. Sinto, tabangi ko. Naunta, mausap ang hunahuna ni Manoy ni mo Simeon. Tay, Dili ko gusto nga magkalagyo kita, anak. Kamong akong mga anak. O gusto ko nga magpakabuhi kamong kontento kung usa man ang ihatag sa Diyos kaninyo. Pero si Simeon, nganong lahi man siya kanimo, Sinto. tay kadyo. Mao tabangi ko, anak. Tabangi ko nga mausap pa ang hunahuna ni Simeon. Sigurado mo nga mamauli mo, ha? Oh, Sir Jamie, mauli ko nami. Ang tingali sa sunod simana, magkahukom lang yung tingali ko. Ayaw lang pagdali-dali, Simeon. Basta kay tabangan ko ikaw, ipasali ko ka na ganimo, ha? Sir, nagatubang dyan itong naong, no? Ako day, ha? Ay lang kay isikit imong now. Alakip ka na. Lagi. Pero pagkat uno nag-drive, ha? Aron magkatrabaho ka na ko, ha? Okay, sir, paningkumutan ko na. Tagay niya kong auto, ha? Kay partisan ko. Huwag kay kumakadungog. Bunguli ka, sir. Simeon, Sir Jamie, sa sunod simana, ha? Mubalik ko ni Tatay Kadyo nimo. Og magda ko sa akong mga amigo nya aduna say mga sakit. unsa? Okay na ka, BFF? Okay na, BFF.
Pero, wa pagid mawa sa kunahuna ang pangitabo. Maayo na lang gani, kay dili kayo kusog ang impact sa pagkabangga. Oh, nakabantay tingali dayon ang maong driver. Oo, unsa man, wa kay gibati sa mga lawas. Wa man, naka-seatbelt man sad ko. Maayo gani kay naka-seatbelt ka. Ay, kung wa pa, na, delikado gyud. Maulagi, Oo niya, hain naman si Simeon. na mauli na sila. Ay, siyang nga, uy. Huwag yung may makakita, da. Pero, sa sunod ninyong balik ka, mukuyog yun ko. Sure. Sa sunod si Mana BFF, mamalik man ko namin ni Daddy sa isla sa San Isidro. Og, dadon niya ang iyang mga suod nga amigo nga adunay mga sakit. Tinuod ka di ay nga, maayo nga mananambal ang amahan ni Simeon. Makaingon ko nga maayo gyud siya BFF. Kay naayo man niya si Daddy Jimmy. Gabihan kita bisim yan na. Lagi. Sige, bay mo tayo. Buwag-buwag lang mo natin. O mano to ha? Oo ba yun? Ayaw ka mo sa itong sikreto ha? Ay, may problema. O, tabangi ako nga, kamao kong drive, ha? Aron ka ba ako sa taon ko? Bani mo ba dito silang sa gym, eh? Ayaw lagi. Sa'yo na kayo na pag-drive eh. Kumauday ka! Dili sa. Hala, gatuan nun kayo na. Oy, klaro, di boy. Di unik ka mo drive sa kanya. Ayaw kay na uli ka na, Simeon. Ala, kadiyot ba, malakaw lang ko kay nanas Bikro Marate, ha? Musibat ako, di na ka! Maayong gabi tay. Amin ako tay. Diin kagikan. Sa siyudad, tay kadyo. Nakikita ka gyud ni Sir Jimmy. Oo tay. Natabangan ko niya tay kaya nga makahuman ko sa eskwela sa kolehiyo o makatrabaho sad ko. Ayaw isod sa kalautan ng imong kinabuhi, Simeon. Tay kadyo. Wa ka pa makaila sa higpit ni Jimmy Oy. Tay, Ila-ilaha una si Jimmy Oy kung kinsa siya. Aron dili ka mahug sa kalautan. kay nga no tay. Nakaila ka ni Sir Jimmy oy. Wa ko makaila niya. O niya, nga no, nakaingon ka man nga basig mahog sa kalautan ng akong kinabuhi. Ang akong giingon. Ila-ilaha una si Jimmy Oy. Nakailan ako niya tay. Dito ko sa ila. Uban si Bay Butoy. O tanaw na ko, buutan mo si Sir Jimmy. O giusaw pagsiguro nga buutan siya. Oh, buutan kay giabi-abi ko bidiya. O gani, sa dihang adunay nitabo sa iyang anak. Halos paluparo lang gani niya ang sakiran kay nabalaka kay siya sa nitabo ni Moana nga iyang anak. Nakita na ko sa iyang itsura ang tumang pagmahal sa iyang anak. Ug maorba ka na ang sukdanan sa maayong kinaiya sa tao. Tay kadyo. Palayo ni Jimmy Oy, Simeon. Palayo ka niya kana kung gusto ka nga matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Tay kadyo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!